Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Akong patuyokon ang tambor aning 357. Dayon, ipansak. Og akong kabliton. Sama ani. Unya. Dayon, akong kabliton. Og basin ang bala, ni ana tumong sa hammer og tumong usab sa imong agtang. Ani Unsa? Unsa na ko ni? Simple ra kaayo, Kulas. Kung mo inom ka, labing maayo. Dili ko ni kabliton. Mo inom ko eh. Ayan. Hangul. Bueno man lagi. Ipisi ko kadoy, hangul. Ipisi din ko. Sa? Hangul. Gimaluhan ko ni mo, Kulas! Ayaw, pagreklamo ka doy, ipisis ko lang. Sige na, pagdali, ipisi. Oo. Ibisan, busing. Pero tapa. Nganong ako man sa imo ipis, busing? Kining 357 ni Love Tisoy, mupasugot ni sa taong mubalibad og sugo. Pasila na. Ni Sugar. Masuko. Da. Kabliton ka na. Ayaw, Miss Sugar. Oh, Lagi. maipis ko. Pagdali! Wow. Pagdali! Pagawas lagi! Mo inom Ditse! ka. Ay. Pusila. Lagi. Ambil. Oh, na. Salamat. Nyok. Nyok. Good. Nimnan sa nimal eh. Nyok. Nanginit na ang akong dunggan. Og nang hugot ng akong panit. Karon, ang utana ko. Asa si Brad Pitt. Lagi ko kay Bao siya, Tisoy. May pagwapim na. Ambi ang 357, Love Sugar. Di ara. Okay. Karon, tuyo ko na ko ang tambor. Oy. Nya dayon, busing. Ay, tumong sagtang ni Kulas. Ito mong gyud. Niya. Bossing. Ngayon na. Bossing. Pusilon ko nimo. Natural. Kon mubuto, patay ka. Patay yun. Tugan na lang, Kulas. Kung asa si Pio. Tugan. Hilom! Huwag ko'y tugal. Kiwan ko kay Bao. Gusto ka nga kablito na nako, Kulas? Kablita mo. Okay. Okay kayo, Sir Tisoy. Buhata. Kompleta na yun. Kompleta! Unsa? Kapoy na ko nining kinabuhin ako. Sige, kompleta na yun na. Sir Tisoy. Sige na. Mutalidahay kong daan aron malipayon ang akong kalag. Kablita na! Ginalipay manuot. Busing. Huwag ka ni mag-uol. Nalipay mo noon eh. Hanggaw ka, Kulas? Kanina, gool, pero karon lipay na ko. Talidahay mandaan. Yan sa may gipabot di man, Sir Tisoy. Kablita na na! Hanggaw ka na. Asa nga kung iksuon nga si Brad Pio? Nga nung mamugos ba'y tao mo na ako, oy? Nga, wamagi ko mahibaw ka asa siya. Basin og nagbaka ka lang, Kulas. Ayag pa makakulas. Basta kay wako masayod lagi. Naong mo eh. Maura ka na, sir, wako mahibaw. Wako'y laing nga ikatugan ninyo. Kung pusilon man ko nimo, nala. Pusila dayon ko. Kapoy nagkuano panagat. Kapoy na kay panagat man. Kapoy nagpuyo nga pobre. May pamatay. Kung hatagan tikag dakong kantidad, mutugan ka lang. Kung hain si Brad Pio. Kana! Onsa? Hatagan tikag usa ka milyon ka pesos. Milyon. Mutugan ka ba? Ha? Kulas? Usa ka milyon? Milyon. Usa ka milyon pesos? Oh my goodness. Tinood ka, sir? Hatagan ko nimo ana? Sir Tisoy? Hatag? Kana kung mutugan ka, 1 million pesos. 1 million pesos. 1 million pesos. Mutugan ka ba?
Di lang ko, Sir Tisoy, oy. Unsa? Oh, Ug anong dili ka man? Ha? Uy! Kulas! ay ang hangol tingog siya. 1 million na, uy! Hangol. Dili ka madawat? Makitungam, tingin ko nimo. Ay, Buang, uy, hanggaw. Mamatay ka na lang. Di ka makakita o di ka makagunit ang kantidara nga 1 milyon. Ha? Pero sa gitanyag ro ni Sir Tisoy nimo, 1 million pesos iyang ihatag. Basta mutugaan ka lang kung hain si Pio. Tugaan na lang. sip-sipag ining tawhan na. Ay, di lagi ko. Ngano lagi tontong ano? Oh, 1 million na na. Mudili ka pa? Ha? Kon, mudawat ko anang 1 million. Sa ato pa, milyonaryo na ko. Oh, No? hanggaw. Yes! Milyonaryo na ka. Oo. Kon milyonaryo na ko. Tulison ko ni Kadoy. Sa kulas? Kon milyonaryo na ko. Tulison ko nimo. Buwag ka? Buwa. Kung siya pagtanan mo akong naong. Ha? Tulisan, tumtum muna. Ha? Tulisan niya, ha? Tulisan ba? Dili lang ang naong nimo tulisan. Kon dili ang imong kamot. Ulsa! Ha? Ang imong mga kamot ang mutiyon sa armas nga tulison ko nimo. Oh. O ang imong baba, ngoy moingon. Tulis ni. Ihatag ang 1 milyon. Dili ang imong naong. Buwan! Sorry kayo, Sir Tisoy. Di lang ko mudawatan ng 1 milyon. Kay makasa ako. Mudawat ko ana pero kuan kining di ko makatug-an nimo kon asa si Baypio. Masig patay na. Unsa? Ay, di man madalav. Lungagan na lang nato ning iyang agtang sa bala aning 357. Sige! Ganina na ko nagagad. Sige, paputa. Aron, makapahuay na ko sa dakong kalisod. Kapobre o kalisod. Maragdagan panlungon ng napitan. Kadaghanan naghukas lang. Daghang mga tao nga doon ay patik ang ilang mga lawas. Ang inoon karong panahon na. Oso ng mga patik, bisag kanig babae, nanay mga patik. Kaya sa sakong i-order eh. Daghan magod kayong customer. Sir, yada sir, oh. Sorry kyo kaayo, sir, oy. Nahutdan mang kyo kanong mais, sir. Mo bang. Salamat kayo ha. Nagutom na kayo na. Sige, sir, kaon, sir. Ay, unsay soft drink, sir. Tubig lang. Okay. Bayad ako. Akong pitaka. Kinalang 1,000. Huwag mo ko yung sinsiyo. Pare, yatag yung pitaka. Padali. Masa? Yatag na yun. Padali. Hindi man panghata niya akong pitaka, Brad. Di ay pas kini. Matay ka! Hunting knife. Ups! Lihay ka. Igamit pa namang iguanan sa panakang. Ayaw, pare. Mga matay tana, ayaw, anak. Tipat yung kutika. Kini... Idagdagan mo sa lingkuranan. Animal ka! Nilukso ka! Huwag ni-dive! Tos bigas na misa! Huwag ko magkikaway ni mo, ha? Mayong dag, wabot ang mga pulis sa rusingo niya na batakpan ka sa imong pagkatulisan. Kakalagstorya! Sa di pa maabot ang pulis, mamatay ka! Yeah! Tinod! Mula siya nung salina sinira! Dilihay, ginagkan! Wajon makaigo! Mayo kay muli ang tao nga asog buhok! Mura siya kisan! Waps! Kilip! Tumbling! Gapo! Why? Wala di paus ang taga-asog buhok! Wap! Tulasan!
Nakuyapan siya. Ako yung tumaya! May kauban siya. May pistola. Patay kang bata ka! Ay! Si Juana, siya ka na. Alalag po na ako, Armas. Away siya. Ato, natumbang yung gikunta. Nakuyapan. Si Bata, palayo na! Oh. Asa na ba ito, Juana? Nganong kalit lang siya nabot. Pio, isulog ka ng jacket mo. Oh. Unya, pagkaw. Sige na, dali. Juana. Pagdali. Sa likod. Oops. Sige na, isunod tayo. Aron dili ka mailhan. Mangutan ako niyo. Nganong naabot ka dito na Peter? Naato lang, nga may gipalit sad ko. Mao ba? Sa manok kang kabantay nga may kauban o may armas nga mabuto. Wa. May gani kay something wa pa niya magkablit ang iyang armas nasanta mo siya. Di pa jud kapat yun nun, Pio. Huwag ikaw mo nagkalawas ka na ko, Juana. Busa, angay kang magbantay sa kanunay. Wa mo gisa. Ganina, gipasagdan ta lang ka. Tungod kay hunting knife raman ang iyang gigamit. Ngano? Nakakita ka sa pagsugod sa among parang-enkwentro? Oh, Pio. O gipasagdan ta lang mo tungod kay nahibaw ko nga kaya nimo. Juana. Oh, patrol car. Unsay buhaton? Managanda? Ayaw. Yano lang sa paglakaw. Pero, Juana. Relax lang, Pio. Relax. Salamat kay Misaylo lang. Kung kita may gipangita, di na sila makamatikod. Tungod kay nagsulob ka nag-jacket. Samtang ako, nakailis na sab sa kong polo shirt. Juana. Ay, nainan na nalipong naman ko. Sir Tisoy, amo, agawon. Uli na ko. Man mo makuhan na ko, hubog na ko. Tungkol kay, man ko, may bawag asa si Pio. Mauli na ka? Uli na ko? Okay. Mauli ka naman ka. Eh. Sige, ipahatod di ka. Ay, salamat yo, bossing sir. Amo, hagawon, Tisoy. Kubog ka na. Kaya pa ba nimo? Kaya? Kayang-kaya. Kayang-kayang. Why, bliman ako na sila mo, bossing. Mauli naman ka. Hala, pauli na. Pauli na bitaw ko. Sir, bossing. Amo, Tisoy. Kadoy, sip-sip. Di ako layo-layo gamay nang. Kadoy! Kadoy! Dool ko. Busing, may isugo ka? Ihatod kini si Kulas. No. I can manage myself. I can walk alone. Ay na lang lagi si bossing. Maikog na kayo ko. Okay ra kay kong lakaw nga ako ra nga muli nga ako ra usa. Kadoy, sip-sip. Oh, mo man ka. Ay na Sige. akong hubog eh. Ay na, mupog dong. Dili ka na mo ipahatod, pero mag-amping ka ha. Amping dong. Kay basin og magkasugat kag dili maayo. Dakinas ka. Oy, kasa sir bossing. Kadoy, tumtumon. Nagsige ka man og tawag nako og Tumon Sir Amo Busing. Akening. Maman. Maman ay akong tahod ni mo, sir Amo bossing. Hubog man ko. Wiwiwiw ka lang buka ka. Gipainom ako nimo. Okay ra Kulas. Ipas ko mo ko, wiwiw ka lang. Inom na Kadoy. Kulas, Oh. pagayo-ayo ha sa imong lakaw. Oh. Dili ka man ka ha magpahatod. Wiwiw ka. Okay ra ko, sir bossing. Kadoy, sip-sip. Basin og magkasugat ka diha og way practice ha. Mao. Ay na. Labaw na ko ngay practice, sir. Amo bossing. Ha? Ila ko hilaptan? Oy, wala niya may problema. Kay, kuan man, kining, magani ko mahadlok. Nga, gitiunan ko ni mo pistola. Ha? Oh. Garaon. Oh. Sip-sip. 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 Tumtumon.
Bitaw, sir. Mamanay tinuod, sir. Amo, bossing. Wa man gani ko mahadlok ang tiunan ko niyong pistola. Si balik. Kung doon ay gusto mo patayin ako, hala, sige. Pahimo pabuhat ka. Ako. Kay, kaysa ako nagdikaingon, sir. Amo, bossing. Gusto na ko mo pahuway sa kalisod o kapobre. Okay. Kapoy managat. Sige, makalakaw na ka. Adios, sir. Amo, bossing. Kadoy. Sip-sip, tumtumon. Ito na ko. Lakaw na. Inay lang, madakinaas ka. Ito na, bilakaw na. Magmahay siya. Busing. Paglakaw ni Kulas, may gihunghong ka ni Kadoy. Wa man, love sugar. Limda na daay ko nimo. Dili importante. Dili daay ko nimo sultihan. Moingon gani kung dili gyud na. Kasabot ka ba? Nagtuo tingali sila. Og dili ta maro. Maro gud ni. Kon maronong mo, mas labaw na ko ninyo eh. Nailad ang mga kanhan. Tiyon-tiyon pag-armas. Mahadlo ko. Buyag. Dili na to kadlukan ang kamatayon. Kay kung moabot man gani na nimong kamatayon, bisag mutago ka pa, bisag asa ka pa magtago. Kung swerte na nimong mamatay, patay dyo ka. Hadlukon man tang yatis. Ako pa? Maldit. Uy. May nanaghoy. Uy. May tao nga kalit nga migawa sa kakahuyan. O nagdala og pinuti. Aray, Ginoo ko. Mao na niyang giingon ni Sir Amo Busing Tisoy. Nga makasugat ko way practice. Yamat ra. Nagto tingali ni siyang hadlo ko. Padayon das paglakaw. Iyang giisang iyang pinuti. Iyang gitumong diri nako. Nagkadool na ang kanahan. Ang naong sa animal gibulit og uling. Humag na siya. Dola. Nanggisan na yung pinuti. Dola lagi siya. Dola lagi. Mudagan ko. Dagan. Ayaw pakamatay. Ayaw nagpakamatay. Dagan. Ang buang. Nagsirin pa. Gokod. Kung makapas ka man. Gokod. Pipip. Wow! Asa na siya? Kusog kami na kan! Wow! Kakapoy dinagan. Pahoy. Diwalwal dila na ko. Kini lagi di ka gusto gubot. Tuyuan kita. Pahoy ko. Kutas. Ay, Ginoo ko. Ang buang. Nagsirin pa. Wow ko no. Pabuton ko na siya diri. Ikutasan lang hinong ko. O siya man ni siya. Kursunada gini siya mo patay na ako. Tanaw na ako. Kung unsa siya kaptik. Asa na siya? Yan ako. Nara siya? Yan ako. May ginganitan nga kaoy na mahambagan ko siya. Wow! Nagdagan siya paingon ako. Karon. Kapoy na sigdagan. Doon na lang siya. Gihuptan na ako gunit ang kahoy. Akong gihuptan. Uy, hala. Naupos si Bukawi. Animal. Sa putol ito kawi. Dagan ko las. Dagan. Wadangan mo. Nindot kaayo ang sakyanan, ang bagong motor nga imong napalit. Wala. O nya asa pa man ka? Wato ko sa binteryo. Minteryo? Muduwa ko sa lubong sa akong asawa karak. Ug ikaw, asa man ka? Nya, asa pa man ka? Wato ko sa binteryo. Muduwa ko sa lubong sa akong asawa karak. Minteryo? Muduwa ko sa lubong sa akong asawa karak.
Mao ba? Sige, padayon. Wa pa may balita, love, sa imong gisuko. Nagpaapot ka man kaha. Wa pa'y nanawag. Nalangan lang tingali. Posible. Pero unsay nalanganan? Pangutan kung mahibalik na. Sugar. May isugo ka pa nako, busing? Kadoy. Unsa ka na, busing? Diha ka. Sandig diha sa may kaibito nga dako. Ha? Unya. Kung makasandig na ko, unsay buhaton mo? Steady ka lang. Ha? Unya, unsay sunod? Ay kadaghan ba ni magpangutana ka, doy? Oh. Buhata ang gisugo ni Love Tisoy ni mo. Sige. Muari na ko dire. Ana dia. Okay na ka na, Kadoy. Unya, say buhaton ako dire, busing, ha? Sugar. Butangi og apple si Kadoy. Unsa man na ko ning apple? Imo ng umon. Akong umumon? Oy, nga naman. Ay buhata ang mando. Umuma. Umon maka. Sige. Kana. Umuma gid ha. Okay na. Kana. Dako kay bukang imong baba ug makita kayo ang apple. Tisoy, love, ready na. Okay. Padaplin. Kay puntingon ko na ang apple nga gium-om ni Kadoy. Pinagi nining akong 357. Nganong giluwa mo man? May sugar. Inyo kong duhaan? Duhaan ko ninyo sa kamatayon? Maoy gusto ni Tisoy. Busing! Amo! Ano ko taon eh? Ako'y praktisa ni mo? Usa nagkabuan nga wa ko'y firing. Karon lang, Kadoy. O niya, ako yun? Abida sa doy? Kining akong 357. Makapasugot ni sa taong magdumili. Ayaw lang, busing. Lain lang. Bida, mamatay ko na. Dili ka pa mamatay. Dili masugot si Satanas nga mamatay ka. Kay mahadlok siya nga imong pulihan. Busing! Okay na. Nibalik na sa pwesto si Kadoy, Love Tisoy. Ganong ako may praktisan, oy? Iyang gusto. Natripan ka niya. Ayaw tao ko himo ang praktisanan, oy. Bata-bata magagunin mo. Kinsa na malay niyo bata-bata o mamatay ko, be. Ay, tumana lang gud ang mando ni Tisoy ni mo. Hibaw ka na bayas kinaiya, ana, ha? Ahak niya ni, oy. Ipa-om-om na, Sugar. Umuma na, Kadoy. Patay ang ko ini masipyat, di ba? Patay niya ko ini masipyat. Buhata na lagi ba? Buhata na, Kadoy. Okay, niya. Nagtakilid na si Kadoy. Og ang apple na siyang baba. Maoy akong puntingon. Wa pa lagi. Nag-concentrate pa si Tisoy. Balik, Balik, ka na. Steady lang, ha? Steady. Ayaw paghila ka, Doy. Ayaw ka balaka. Kung mamatay man ka, isud ti kag lungon nga mahalon. Oo, gitangtang sa di mo. Malagig balik. Kay nga ingon sa mo punting na si Tisoy. Ayaw gyud paglihok, ha? Aron dili ka mamatay.
Unsa ginintawhan na da? Gisugo ni, aron di papatay ko. Pero sa'y motibo man. Dili man ko dato. Di ko milyonaryo. Ganon patyon man ko. O, yan na siya. Yan na po. Nagkadoon na. Oh, kadoy. Na, nibarog na si Tisoy human og lingkod. Magpunting na tingali siya niyo. Ayaw lagi hilak. Ay, hilak. Kay di kasugato ni Lucifer kung mohilak ka. Pangadji na lang daan ha, kadoy. Kay mauna gyud ni. Usa ka sipyat. Magkita na lang tas laing kalibutan, kadoy. Palayo na, sugar. Oh, magpadapin ako, love. Ay, excellent! Wow, super! Naigo mo ang apple, love! Og natakom ang baba ni Kadoy. Pero nakuyapan sab siya. Nakita mo unsay akong abilidad, love, sugar. Ay, nisamot ang akong in love ni mo, love. Mwah! Mwah! Og si Kadoy. Nagtuo tingalin na siya, ay nga patay na siya. Kadoy. Lucifer! Lucifer, ikaw ba kini? Ikaw? Lucifer's kabuang mo. Sungayan ka gini ay! Sungayan! Buang? Ha? Bangon, Litsi. Bangon! Buhi ko! Buhi pa ko! Buhi kang dako. Ngano, sumay pagtuo mo. Abi ko patay na ko. Buhi pa ko. Ako kusino akong panit. Ay! Sakit man. Buhi ko. Yes! Aray, Kadoy! Ayaw ko gaksa! Tunto! Nganong gigakaos ni mo si Sugar, ha? Buhi man ko. Sorry, busing. Nadakos ko emosyon da. Sa ako lang kalipay ba? Buhi na ko. Yes! Naigo gini mo busing ang apple nga akong giyom mo. Yes, Kadoy. Biliba gila ko ni busing. Biliba gila ko ni mo. Saludo ko ni mo. Saludo ko! Wow! Asa naman itong sikulas? Man ako'y kina. Hindi ka rin ko niya ako niya bossing Tisoy. Anak ko matuman na yung sumo. Hey! Di na lima kong gibating kakuyaw ibusing. Nalimang kag siptiat pa ka to. Bughang nga papangig na ko to eh. Ang dugan ko. Sorry, sir. Bossing, bossing. Pero, ipaibaw na ta ka. Nahiubos na ko ni mo, Kulas. Oh, Ngano busing? Ngano ha? Ang hanggaw nga Kulas. May tao ko no nga nagtinguha sa iyong kinabuhi. Pero wa mo lampos. O gipangutana pa ko kung ako ba kuno tong sinugo. Unsa? Kadiyot ha, ako sang isra na kumpultahan aron di makita ang motor nga imong iparking. Salamat kayo, Ana. Ayaw pagpasalamat. Oh. Oh, May narugtok. Murag dagdalik. kadiyot lang ha, lilion sa nako. Dini ka lang. Tingalig na sundan ta. Oh. Kinsang nanuktok. Si Kulas. Si Paring Kulas. Unsa Kulas? wala na nahitabo ka na ako. Gipugos gyud ko ni Tisoy.
sa pagpatugaan. Patugaanon gyud ko kung asa ka na, paring Pio. Nga bang interesado mo siya nga may baw kung asa ko? Ambot lang, Oroy. Pero, bisag yun san ko nila, no? Wagi ko mutugaan, oy. Nga napagihigayon, gitiunan ko armas. Pero, wagi ko madaoy. Mao ba, paring kulas? Oh, gipatuyok-tuyok pagtambor sa 357. Dayon gitumong sa kong agtang. Uwa ka mahadlok? Maro, maro. Ug iyon sa maribo. Gikatawan ko lang ilang gibuhat. Inay nga mahadlo ko, gikatawan ako eh. Akong gipatuo nila nga. Mas, malipay ko kung mamatay na ko. Aron di na ko mag-antos ka pobre. Oh, unsa? Giagda pa na ako sila. Ako sila gi-challenge oy. Nga, kablito ng gatilyo sa armas. Aron mo boto, og mamatay na ko. Pero, wa man buhata. Mao ba? Ngano bang ingon man niya kadako ang ilang interest nga may baw kung asa ko? Dunay nagpaluyo, anak Pio. Unsa maghawa na? Duda lang ko, pero sakto kasi mong pangutana. Nganong ingon anak kadako ang interes ti Tisoy nga mahibaw-an og asa ka? Og tungod kay wa man sila'y nakuha na ko, no? Gipapauli ko do. Gipapauli ko, naglakaw na lang ko. Pero may tao nga nagtinguha sa akong kinabuhi. Pero nalikayan ako siya. May pinuti pa. Pero, nakalikay ko sa kamatayon. Oh, kung mao ka na, salamat kayo, paring kulas. Og kining tanan. Tungod ni mo, Juana. Oh, kulas. Oh, kung wa pang imong pagtudlo na mo, tingali, deadball na ko. O kinsa ang maong tao? Kana, mo wa na ko mailhi. Pio, asa naman sa ka, ha? Mugawas. Anong pagpagita sa mga tao nga naghimong alaot sa kong pamilya? Dili ko mapugong nimo. Apan kinahanglan nga dublihon mo ang pagmatngon. Oh, Juana. Amping ka. Sige, arin ako. Di mo ikuyog si Kulas? Ayaw na lang. Di ko gusto maamong lang siya tungod ka ko. Maginusara ko sa pagpagapkap. Pagsuta, kinsa ang tao o mga tao na may kalampigitan sa kamatayon sa akong asawa ka. Kaabag ko nimo, Pio. Ayaw, Juana. Ayaw. Maproblema ka lang kung magapilapil ka sa akong mga problema. Mahimong gaan kung dunay mo tabang nimo. Juana, Sakti lang, kwed. Voluntaryo kining ako. Base na di ay makatabang ko. Sama sa nahitabo nga ikaw, dunay gi ka-inkwentro. Nakatampo pod ko gamay sa imong kaluwasan, di ba? tinood ka na. Busa. Ayaw lang kog pugni kung asa kong dapita makatabang ni mo, Pio. Salamat, Juana. Wa man lang gin magpahibaw si paring Pio. Nga dili siya magpasakay sa bag-o niyang motorsiklo. Nagsugod na siya sa iyang mga lakang, Kulas. Pagpangita sa tao o mga tao nga nagpatay sa iyang asawa o anak. Ay, pagkalisod. Sibot mong ipasabot, Kulas. Lisod ang iyang misyon. Way saksi o way makatudlo kinsa ang mihimo sa maong krimen. Pero hinumdumi, Kulas. Nga way tinaguan nga magpabiling tinaguan hangtod sa hangtod. Sa bagay, tinuod siya. Pero ang pangutana, kanus mo abot ang hustong kasayuran. Mangita pod kog paagi nga makatabang kong paring Pio. Salamat, Kulas. Niyala ko sa dapit dinaog daw ang among kaningipuya ni Teresa uban sa among anak nga si Bidi. Mga uling na lang o gabo ang akong makita. Saya ko buhaton nga matultulan ko ang tao o mga tao nga mao'y responsable sa kamatayon sa akong pamilya. Kinsa man na? Kinsa man tawhana nga naadapit sa nasunugan nga bahay nila. Duda ko! Love, may nanawag.
Kinsa naman sad na. Put lang, wala ko tanawa. Nagpatong magkanako. Kuha. Kabutan akong cellphone. Okay. Ay, hapit maipot. Ay, wag cute maipot. Di arang cellphone, oh. Ambe. Oh. Si Kadoy man lagi ni. Siya day na. Kadiyo ta. Kadisturbo. Kadiyo. Ay, liyo. Hello, Kadoy. Busing! May nakita ko. Unsay mo nakita? May nakita ko nga. Tao. Nga dito dapit sa nasnugan nga bahay nila ni Pio. Ug kinsa ang maong tao? Nagduda ko nga. Si Pio kadto. Si Pio? Ang akong igsuon? Mauy akong pagtuo. Ganong tuwa man siya dito. Ha? Nga no, Busing? Bitabag ako. Kung may taong ganahan nga mo adto sa rapit nga nasunugan sa bahay nilang Pio. Tungkol kay mahadlok man tingaling magmulto ang kalag sa asawa ug anak ni Pio. Kun mao. Buhi gyud ay ang akong igsuon. Buhi si Pio. Mao ka na kibalita ni Kadoy? Oh, sugar. Nasuta pa yun niya nga si Pio to? Nagduda lang siya. Bugo nga Kadoy. Aron dili siya magduda, wala niya duula. Korek ka. Sugar. Oh, si Busing. Hello, Busing. Kadoy. Nagduda ka nga si Pio kato, dili ba? Yes, Busing. Nganong wa ni mo duula? Og ilha. Kung siya pa gayon. Wala ko ni duol, Busing. Kay nilakaw man na yun. Kung nilakaw, wa ni mo sundi. Wa ra ba? Uplo ka. Bugo ka. Busing. Imo untang kiagpas. Gisundan imo. Kung asa siya pa doon. Ug imong sutaon kung si Pio pagyud kadto. Bright ka, Busing da. Gusto bitaw, no? Bugo ka kadoy. Ay. Malasaw ka utok. Busing. Kalagot na noon ko. Yeah! Sa iring naway bungot! Nganong katawa ka, Kadoy? Tungod kay nakadungog ko sa bag-o na may ekspresyon. Ngob sa iring away bungot. Lum! Hello, Busing. Busing, bungot. Bungot. Gi-off niya. Nanawag pa ko niya. Nga nalan pa kong malasaw utok. Ikaw, binugok! Tuanas Kadoy. Nakatanaw na sa kaning gipuy-an nila ni Pio. Ug dayon, nakita na kong ni Kwasi ang cellphone ug may gikasulti. Basin og nitaho siya sa iyang amo nga si Tisoy. Asa na siya, Sugar? Naa sa gawas. Pasudla. Ug ikaw, ayaw na pagbalik na rin. Olaf. So, na dito, nagpaabot ni mo si Tisoy. Oo. Antuan ko na si Busing. Sing. Dakutan ko na ang imong sigarilyo.
Bossing. Ang imong pad, Bukara. Bossing. Bossing. Aron mahupay ang akong kalakot. Bukara ang imong pad. Kay himuon akong ashtray. Bossing. Niya, bossing. Pagngon nako ang akong sigarilyo. Diha sa imong pad. Pakyas ka sa akong gisugo nimo. Para kang kulas. Pakyas ka. Sorry, bossing. May nanawag. Way pangan. Tupakon ko baka. Hello. Nganong dili ka mo tingog? Hello. Hoy, kung kinsa ka man, ayaw pagduwa-duwa sa cellphone. Kumusta ka, Brad Tisoy? Brad Pio? Ikaw ba? Ako. Buhay ba? Oh, salamat. Salamat nga dako kang buhi. Nagtuon na rin ka nga patay na ako. Gipangita ko ikaw. Pero wa na ka na ko ikita. Diin ka man, ha? Nihikling kong laing dapit, Brad. Tungkol kayo doon ang mga tao. Managtinguha sa akong kinabuhi. Oh my God. Kinahanglan nga, makalikay ka ng mga tawana. Kinsa sila? Kinsa sila? Wala lagi ko makailang, Brad. Ayaw pagkumpiyansa. Arin ako. Uban ka na ko. Way makapanghilabot nimo. Brad Tisoy. Wa na magyud ang imong misis. Wa na sa bang imong anak. Diri na lang ka na ko. Ayaw na pagpanakat. Mabuhi ka uban ako. Swilduante ka. Bisag tag sa kalibo pa ang adlaw. Ayaw lang, Brad. Ha? Nganong dili man? Magkita na ta? Magkita ta? Asa ang gusto mong magkita na? Oh, ikaw ang magpili og dapit. Asa ta magkita? Okay. Ato ta magkita sa lubong sa akong asawa ka na. Unsa? Bye. Hello? Hello? Shit! Hanggang ako. Nganong adto man sementeryo magkita. Tawagan ako siya. The number you have dialed is either Buisit. Buisit. Dili na makontak. Bossing. Di apa ko. Ikaw, sa sunod, dili na kahimuon akong astre, kundili, himuon na tikang abo. Bossing. Asa mo magkita? Sa minteryo? Dito sa gilugnan sing asawa o ganak. Anong adto man gyud dito? Buang-buang yung tawanan. Giufiran pa na ako og trabaho. Balipad pa. Ayaw pugsa. O di unsa man? Makikita ka niya dito sa minteryo? Makikita. Unsa orasa? Oh, busit! Wa siya mag-ingon og oras. Unsang adlaw? Wa sad siya magsulti. Oh, wa di ay magkasabot sa husto. Love, may text message ka. Ha? Oh. Magkita ta adto sa lubong sa akong asawa o ganak.
karong gabi. Alas 8 ang tagna. Unsa? Karong gabi, alas 8? Mo ato ka sa sementeryo anang orasa? Nabuang naman yung tuwana. Tawagan ako. Nga nagutaw alas 8 man sa gabi. Mamangon pala ang mga minatay diha. Hilom, sugar. Ayaw ko kaduka. Ako? Uy, bahala, Oroy. Tigog ko, musod og minteryo anang orasa. Gawas tingali kun kalag-kalag, kay daghag tao. Pero laing adlaw, kamingaw sa minteryo. Pagting na, animal. Pagting na. Unsa man? Huwag yun. Hilom. Miring na. Hello. Brad, wa ba'y laing dapit? Nanong adto magyod sa sementeryo? Aron makapati ka sa dawing sa akong asawa, anak. Salamat kayong practice. Salamat kayo. Bye. Hello? Oh, buisit. Unsa man? At tugid mo sa minteryo? Adto gyud kuno sa sementeryo. Aron kuno ko makapati sa dangoy-ngoy siyang asawa o anak. Basi na buang na siya. Muna'y akong natlukan. Hadlok di kag buang? Aw, sipiat. Maunay akong kikapalakan. So, moadto gyud kag minteryo karong gabi. Muadto ko. Sigurado ka nga moadto siya? Kung interesado gid siya nga makikita ka nako. Muadto siya. Oh, okay. Pero pare, basin baya og mahitabo pag-usab ang nahitabo nimo ha. Dili na ka na mahitabo, pare. Ako pasidaan ram ni ako pare kay tingali baya in taog. Uwahin ang pagbasol nato. Salamat sa pagpahinomdom, pare. Love, daghan ka nainom. Namuwa ka na. Maayo nang makainom ko. Alas 6:30 na ha? Alas 6:30 na sa kapi. Way problema. Yan sa man, kuyog ko. Ayaw na. Pabilin ka lang. Ano man? Basta mo ingon kong magpabilin ka. Magpabilin, okay? Kasabot ka. Muadto na lang ko sa kasino. Ayaw pa. Tagay kong puhunan, be. 20,000? Kamay. 100,000 pesos? Unsa? Di na may busing. Dua ka tao. Sakto na mo. Mag-una mo dito sa minteryo. Karon dayon. Unya, siya may buhato na mo dito. Pagkaanin niyo nga akong igsoon. Madto siya dito. Alas 8 sa gabi. Okay, busing. Ayaw ka bala ka. Panggaon mo siya. Kinahanglan nga dili magarasan ang iyang panit. Okay? Why problema, busing? Pare Kulas. Asa si Juana? Bigawas man to. Wa ko mahibaw og asa siya paingon. Muadto na ko. Aw, Minskin sila para mag alas 8 sa gabi. Alas 8 ang among sabot ni Pratisoy. kuyugan ka? Ayaw na. Maamong ka. Pero pare, gikuyawan ko. Huwag tangan ka ng imong kakuyaw, pare. Sige. Adto na ko.
Pio. Sa pa may atong gipaabot. Tinaog na siya sa motorsiklo. Tara, higayon na. Ipuso na nato siya. Kana, dulo na nato siya. Wala ka makabantay na to. Mayor yun ang una ta diri. Oo. Maayong gabi ninyo. Uy. Animal! Pusilot ka! Nalagputo ang armas pero nakabuto. Sinukuha na ka ng nakikawin. Tiyaganon ko. Kuha sila kabuk. Ikaw, pare! Hey! Pow! Kilit! Pow! Pow! Ano yan? Ikaw, Sam! Kilit! Pow! Pow! Ini ba na? Sipat! Sibat! Tara! Balik mo! Balik! Nakaabog. Napapabitaw ko. Ganun nga niya ka diri? Nato lang, Pio. Nganong nagka-enkwentro ka mo nila? Nangay kong katahuran. May damo silang armas. Ug ilang man unta kong banatan, hinungdan nga nakik-away na lang ko. Wala. Ako nagtuo nga ikaw ang birahan adto. Kaysa pag-abot nimo, milihok man sila ug mo paingo na unta nimo. Wala. Usa ikaw ka anghel para kanako. Tsamba lang. Sige, diya ka na. Tuwa na siya. Oh, nganong dali siya. Muato na ko sa lubong sa kong asawa karak. Diarag armas na ilang da. Hipuson ko niya. Magamit ra kini. Kunwa pa ko. Tipit na spiyo. Busing! Niyan na ta. Naibaw ko, Kanoy. Mingaw ang palibot. Kanaw dia. Kay manood do sementeryo. Limbawot man akong balhibo, Busing. Wa kay kalabira nga musugat na to diha. Hanggaw snaong mo. Dali na, kuyog na ko. Ariglado. Asa man sila? Asa naman kani mga hanggaw? Hello, Basing. Oh, asa na mo? Nisibat ni Basing. Kay bulabog. Unsay bulabog? May nagkalawgaw, Basing. May isa ka babae nga maoy nagdaog bulabog. Nagkakaway pa na mo. Hangtod na si Pio. Buisit! O siya problema, Busing? Wa Kadoy. Wa. Manood na to sa sementeryo? Tara. Nihuros ang huy-huy sa hangin. Kabugnaw. Murag may kuyog ka kalabira. Paghilom niya Kadoy. Pusilong ta karon. Sorry, Busing. Oh, niyan ka soja, minteryo. Oh, hala. Doon ay nagsigang nga kandila. Ugway tao. Asa siya? Si Pio. Bag-uning gidagkot nga kandila, Busing. Bitaw. Pero asa si Pio? Niyara ko, Brad Tisoy. Brad, nganong nagpahipi ka diya? Siguro ko lang. Kung ang mga miabot, mga tanong bang mga tao. Unsa? Siguro ko lang tungod kay dili palandugay. Doon ako'y gikasangka nga duha ka lalaki. Uy! Duha ka lalaki? O sige, buhat niyo. Nagkalinggaw lang sukmagay. Unsa? Nakaila ka?
Wa ra ba, Brad? Unsay tuyo at mga tawana? Basin ang tuyo, nga hot doon gyud ang akong pamilya. Oh. Unsa? Kadiyot lang, Brad. Sisiyo ka na. Hello? Di ada rin nangita ni mo, duha ka tao. Mga bunog man eh. Oh. Unsa? Okay. Bye. Gi-off man lang dayon ang cellphone. Ngano ka? Kinsa man ni duha ka tao nga may mga bunog. Matag karon ako niya. Ingon sa madunggan ako ang dangwingon sa akong asawa kanan. Tungod sa ilang gidangatan. Gisakitan ko sa nahitabo nila, Brad, pero saon taman. Masakit ang ilang kapalaran. Tinood ka na, Brad. Masakit ang nahitabo kanila. Hinungdan kanili ko magkapahuay. Pero may kong hasulon sa kuntanlag. Samtang dili pagkasidutan ng tao o mga tao na naghimo kanilang alaw. May mga tinigyanan sa balaod. Ano na bitaw? Pero hinay ang pagkamang sa hustisya. Hinungdan ka maning kamot lamang ako nga mailhan ko sila. Kung pasin pinaagi ka ni mo, Brad, mailhan ko sila. Ha? Unsay ako mahimo? Daghan magyugkag koneksyon. Kay kortahan ka man. Palihog, Brad, tabangi ko. Nga mailhan o batakpan ang maong mga kriminal. Kutob sa akong mahimo, Brad. Pero gamita ang imong sapi. Unsay akong sabi. Di ba? Nidaog magkasaluto. Brad, tisoy. Brad, tugani lang gud ko. Kitarang duha. Layo ras ka, doy. Karong sortihe ko. Nakadaog ka sa luto, dili ba? Tubag ako, Brad. Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.